Hi guys! Majong udto. Na nakabagood na ako. Bito. Hatod kong baw ni Lixi. Hey. Kuan. Grabing uwan. Hakda na naman ang baon sa silahan. Ito na napakanon. Kaya rong hindi na siya muli. Baw na insaning panahon. Gawan uwan man. Ang jawa po'y nagkuha ni Dja. Kadas Roy tas Roy Cortis nagtrabaho. Inanglan makaon na katunga ha. Nagagmay ra ba kakinanan? Nahigop. Mapahuwi ra ka kay maro mas gihapon. Kalit og gusto gabuan. Hey guys. Balik sa Tagiskila ron. Ito ako sa room ni Lixi dia. Ano lang maghihatdag panyud to kay ang panahon maot gawan uwan. Ya. Hindi okay na ba? Nahigop din lang nila boy. Shout out sa imong mama. Na pinangga na si Jahan. Mama Ali, nga na sa pinangga. Abang tahag hatod. Luoy pod. Luoy pod diya ta panggaon. Kana day. Nama pa diyang classmate di ah. Sa imong day? Ha? Liselan. Dama day pa'y kuwan. Classmate si Lixi dari. Kadadlo dyan ka magbaon lang. Kamay ramo kayo magikaon. Mag-diet ka? Hindi lang magkaon Lixi. Maglingkod ra. Muna sa makaday matulog ka. Eh, video malililig si. Muli na ko Lixi, bye. Bidutan ha. Exercise po diyan gibuhat. Bitaw. Nan sa babong panahon lagi. Ngaron man kada adlaw naman gajud mo uwan. Si Lixi kay gigutom. Agang ipadang kanon na urot. Nasakto na jud pod ang gidadanog nilaw uy. Karo luoy pod. Juan, way ininit. Na, uwan na pod. Kaya sumutan kog mabulog guys, ag uban bahuaan guys, ag ako kayo mutan kog mabulog guys. Ngano kay humutan og lamian? Ngano kang bahuan sila ako humutan man ko guys, mama ni favorite na ning prutasa guys. Thank you lalo isa lulayuling. Kay matugog maudto guys, kay tatun ko sa mama kampo guys. Hi guys, good morning. Ngang tag suman. Suman nga ulang hoy. Ay, lami ra ba dyan na ibo kayo? Mama ko man. Daliana, kanabutaga. Hangi pa kang inanunan. Sige lang pag itlog, hotdog. Kao na ganun inanunan. Na mga guys, very good ko kaya kao pag inanunan. Na, puno ba? Naman.
Tinla sana. Hajong gi. Kuha ng bata. Kaya di pwede sigiran. Hotdog, itlog, biplop. Taon jud ko anday. Nunan. Da. May kadyo. May kadyo gaho ang sumang, langhoy. Kanyang pamahaw. Ngayon. Ito nga, pinasan. Bi. Kaisin ko. Nasa tawal yung saan? Tawal ng liksire? Tawal ng liksine? Hine? Diyoy, nagawa ng pangtrapo sa ulo. How ko guys, ang gisawa, inanunan may buko guys, natilap na ko guys. Mukha ulit kong saging guys, guys. Inunanan ko nung may bukog. Kay, Minsan itong isdaan na yung may bukog. Kung ano ito, lap-lap ng tulaan. Mamsam ko na sa raston. Isda nga ako kan. may di man nagsagunsog itlog, may isda gipasawa na ho guys, kay Saan? dali ra matilo kang sawa guys. Kagsaging lang, very good. Ano sa ka ni mawa ma? Kaan naging saging ang mga ng adjut. Mamang ilabog ma. Just out kung ati ko ini ma. Ngarhi isa ko ati ko ini nag-oo ko na kamo arhi ati ko ini. Haning ilabog ma. Haning ilabog. Ayaw. Nandi man na ilabog ma. Nabaan ka? Ang napadog pa niyang tukod ma. Napadot na ba sa di mo ka saging? Ha? Ha? Palit mo? Natilo kang luto lagi ma. Tilo kang luto ma. Mama ko sinsiyo na. Narot magang ibayad sa karne gabi eh. Ha? Malunggay pandesal. Natilo kang luto na yun. Mas kaunting kulit yung gagdanggan. Paano mas liksi? Mas maglimpyo yung gagdanggan. Kuya! Tarang malunggay pandesal to ah. Malunggay, na may mana kayo, mabaho, istimon mo yun. Tara man eh, ladyo. Malunggay pandesal, favorite ni tatay. Malunggay pandesal! Malunggay pandesal! Ang mo, tara ba?
Malunggay pandesal. Mabalik ni Maya, di? Ano? Ha? Malunggay pandesal. Na, ano lagi po itong di? Lingkon sa una. Malunggay pandesal. Barian. Tagsa lang wari kay na may jubis. Malunggay pandesal. Bisa? Pandesal. Ano pandesal ka? Malunggay pandesal. Habay mo na eh. Ito tayo. Apa tayo bawa lagi? Pwede ka man. Pwede man. Brown man eh. Brown? Nama dia brown. Memang kan ang pagod. Kanang dia kaju pagod. Tara pilihan na. Pila. Karena rin sakto rin na rin. Aja putong panggahi to. 50 ra. Mana trabaho? Trabaho pakai. Bentahan na siya. Dili lagi tong taga ma. Haraman to. Mahayag. Ha? Taga mahayag. Anto. Wa na kung pato ida kay gagmay pag utrong balik kon kay gagmay naman. Manin tubo. Adi po na makuha ang steam di. Lalagana. Mau dia sige dia penigluto. Hilam na. Bayanan kay. Hinajan dia ay. Ora ka segera magijang kaju. Ha? Sakto ra na dam kay ugi mo nang ban ahaton dang so sa kanimo kaluto. Imong kuan imong gitong kan. Lana pag nice nga buwak. Lagi kay na jobes. Kuan mo ko murag na may namalito dito. Bigat sa wala kay ma jobes. Lana po ko'y kuwaon nga mulberry. Dara, mulberry. Guys, magpanit, morning guys, magpanit, mig mabulog guys. Panit favorite na ho guys. Mama ning favorite na ho guys. Mabulog guys. Tapos po sa una guys, nanahan po ko guys. Di guys. Favorite ni Dunduhan ni? Lexima. Leksida ni? Leksida ni? Sa Taiman? Kani? Ay, tatiri. Uli na tatiri. Kay gimingaw ko ni mo tatiri. Uli na tatiri. Kuno, uli na kuno. Uli na po titamita. Uli na po titamanding ha. Uli na po Tito Limuel. Kuya itawag na ni Drama. Tito lagi. Uli sa Tito Limuel. Mingaw ko ni Tito Limuel. Uli asa ko Tito Limuel. Ugni precious food ma. Na, pangita ng mga tao nga, Dani. Si Tatay, kung si Tatay ka nang constipated. Hi kung Atiria ma. Hi Atiria. Hi Koy. Uli sa Koy. Kay gimingaw ko ninyo Koy. Ay, may pamuni ka nga. Ato pinahangkan ni Susan. Ano pinahangkan sa lagi pangangkan Susan? Ano masing si Princess? Ano bang Princess nga class? Diyan inahan din ng Princess Aluy ba? Classmate niya ati. Ang Susan nga, ano na inahan ni Princess Aglasinda. Maganda ng classmate niya. Anak mo siyang classmate si Princess. Alas Princess, pinahangkan ni Susan. Ngus nailin mo largag Manila ma. Ano si Susan Pellegrino? Pellegrino si Susan. Paano ni Pellegrino na mo? Kaya ba nang naiduray Pellegrino man? Nabutan mo Pellegrino? Awa ni ka Pellegrino kasi naiduray sa mga ulay naman may buwan.
Agumanda ni kay bahuan. Ako kay humutan mo ko. Hindi pa raning taon. Kay gahang humot. Salian na po humutan. Ikaw na bahuan kas mabulo na eh. Bahuan ko. Ikaw na ano pa. Si tatay, sakad sa nakatilaw dani, hinja. Sakad po sa kanang ni Adun si Ja, kay constipated man si Ja. Sakad sa nakatry na. Mukhaon na si Ja dani. Nipepatan. Kaya rin makatipid sa pagpalit sa super fiber. Si tatay kay, kuwang po ng tubig si tatay. Dala magtubig. Puno ka dyan. Pangalan na, ada kami tingin. Naning putasa nga librera. Pero tagsaray mo kaon dani. Saliana ra. May favorite ni Ja. Na, mapali nakapan og dako. Basta dako si Jaray, si Jay Lisu. Ha? Alas silin, tawag nga ito na kung natamong dyan. Ay, Nag-release na Martes. Nagdahapan kong siro kong papel. Mulis tatay pulay. kisa may muli si Manu. Si Paul, kasi mo kubra. Pila na edad ni Manang Hilin eh, karon jang birthday. Si Mateo. Ang hapit na repos manawa. Yung tita Tiri, manus ang birthday tatiri ma. Halas Manang Hilin, hapit na mo senior. Siya, ako sa mga rin. Abo ka dibe? Sir ka naman ka. Deng, kananay, mag-release na ba sa Martes? Pagitawagan na. Mag-release sa senior. Sana all. Martes, Palis siguro po. Kaya sa una, palis man. Victoria kong kiyan. Namay mas. Nailin. Sirok-sirok sa mga papel. Akang handa asang akang litsunan na birthday na hilin. Na, kulro ito. Litsunan. Wagali kay litsun si Imo. Litsunan na hinunos na Hilin. Kanus at birthday kita mitama. Bawa sa bawatan na. Habang isang kulro yan, nagbukas. Print mo tita man din ay. Kulroy. Na di man Mrs. Amanding print ay. Kasi pangita na ng mga tao nga danhi. Uy, Ikaw, buta ko na dyan, itubag. Pero buta ko na kung manay. kisa Tita Anding. Oo, manding. Victoria ako na iha. Wah, sige na. Estudyahan ko na rin mo. Anus as tita mita mo uli na Isang hilin. tita-mita ko nung tita Manding. Tita Manding, Tita Mita. Nagang ipang ngaw-ngaw day, uy. Wa man, ingaw-ngaw na sa kung mamuli. Ngay, tawa ka na sa gabi. Kaya sitra kay... Imong pauli yun na kay kapamasahe. Oo, katulog ko nung siya ako. Laban ko dyan, oo. Namatay pa ulitin noon ma. Oo, manitawag. Kumplitihan sila, haman. Tapos doon na silag barko. Oo, sige na. Mapatak Yung na gabi, barko. natawa na kung tanaw. Nay, Yung naghiga na. nanay. Ha? Pasak dyan ko rin dyan barko, series. Agdyan Tita Manding, Tita Mita. Lahat na. Hamok. Alaya naman ni Roy. Ha? Ha? Si Paul, Pauli, kay dahil para bang kiyaw-kiyaw. Tag-unom. Mura tag-unom. Tag-unom kasi Rox. Diyan, kuwan. Oh, para masauna, di siya, kasi-bisig mo pang Na po'y prutas mo abot ma. na. Manikan tawa dyan mo sa kasayang. Diyan sa kasayang kan. Asa isa, ano yun? Dada pagkaon na day. Bugno man ni kanong butang sa preset. Ano ito? Pwede naman ko sa pan. Disata na mo sa dayang. Disata. So di aragata ang mabulo. Arandaghan na pero kada ni mahurot ra pud ning tatay. Ang ibutang sa ref ni. Nja, lami naman nig mabugnaw na. As na posting luto. Magkuhan ko magnilaga. May kuan.
Radyo ba okay na ba kanila gaon ni ngani? May buto-buto. Hanggang kamot, di na buling ha. Kuha na ka nang duga na sa Malbiri. Namansa, kanamu po ko ganina. May rehang lutuon kay kami rambodari. Nakapalit na ko gahapon o nani sa kakilong karning baboy dito sa mga kaubanan. Tingluto na pod, magkuan ko mag pork nilaga. Kay ganahan mo din ang mga tiguang sabaw. Ikaduhang adlaw nga gihatdag paniud to sa silahan. Ang gidadag sabaw. Saging. Day, ikaw na day. Isa mo sa danday. Ha? Bago ginang luto lang. Isa mo sa dandang. Makiranay mo sa raman. What really matters in a little girl? A dazzling appearance or a warm heart? Medyo kay namin magbaon man di ka kadadlaw day. But for Pinky, Huwag na maghatod di mo liksig. Wako liksig. Pabaw na nakabahan lagainit. Nga magbinutan kay init pag sabaw, sakto pa. Kaya ra, higup. Higup. because of her appearance, it seemed like no one loved Pinky. Nerd, ugly girl. Oh no! How could Pinky have so much dandruff? She hurriedly grabbed a comb Ah. of prizes. For those three friends. The last but important step is to practice dancing. The dance won't be complete without some great moves, so Pinky has to train hard. Awesome! It's my turn! Pinky is excited about her dancing, but her moves are still a bit clumsy. Clearly, dancing as well as Barbie isn't easy. You have to try hard. You want to be prom queen. But no matter how tough it gets, Pinky is determined not to give up. She worked hard to look this good. If she quits, it will all be for Liksi, ito na ko. from becoming a mermaid. Manag paniud to, nabusog ba? Deep ocean. Ano? Bilitan ha. Excited about what she Adya mog day, adya mog lukso-lukso day ha. Ay busog mo. keep them asleep. Alag pa din di ay. And look at that shiny pearl. If she gets it Bantay magdangan-dagan Liksi ha. right. Uli na ko. Wala yung iskilahan sa una. Alma mater. Agwantahan sa na maghatod kay way magsundog motor. Ug hapong sunduon. Ja. Mubalik na pud madyan ang hala lamang gidad at pagkaon. Ganahan na po ko magbubaklay kay kanilaging wala ka exercise. Mao na po nihang way of exercising. Kaya wala lagi tayo walking. Adyo na naman.
Haluoy mo gubong liksi og magbaklay. Baklay sa buntag. Nga muli pagpanyod to, manang ughang sunduon, dada na laman nahag pagkaon. Kaysa ang sunduon para muli, balik diha. Sunduon na ha, muli, hindi mo balik. Medyo pa'y sakto, dahan na lang ang pakanandaan. Di pa siya mahagag, binaklay. Di lagi po ningag makakuan dyan ko kada adlaw. Karon rani nga, ako'y lakaw. Kag na ako'y lakaw, magbaon dyan siya. Bugno dyan dyan kanon. Okay rag na yung motor. Kaya kuhaon naman si dyan, daw man. Now, dyan ko exercise ilhan kay gihangat. Nakoy hapit ko sila kuan. Ila ati bik-bik. Hapit ko dare kuan mong amiga. Nakuha ko ba na curious na niyang bahay na pani ka na in-order ni si Ja? 150 te? 150,000. Ano na? Kanira si Ja? Nice. Natingabit ako kay ni kalit naman ning naibay niya abot dani. Dali ra. Dili ko ti ha. Nice ka din na. Ano rin sulod po? Aw, yata po sila na. Di dari ra ko. Ngani nga bay nagbugna jud ni. Labi nagdinisin may giatot tino. Nice ka jud. Bakit yun guys na? Kuan na lidaan nga bay ready-made no. Lagi hatod ra dani order. Nice lagi badja. Gani ba na? $150,000 ko na niya. One. Nice ito gado. Nani agbubong. Pero na ko inagian dani dapit sa kuan. Nice hindi tino. Sana. Oo na. Irko nate. Wa, lagi pa. Isa ka na ko, mutanaw ko tibi. Mutanaw ko ti. So, kadanga siguro na andar yo. Ala cute man deti. Mani ka ba sabay kani sa kaingani? O, kanara ko tabiha na. Ay, nice man di ay na. Duha ka room, ay isa ka room pero na buldik. Hindi na po yung CR. Man, na ni 150, okay naman. Pataban nito yung gipahimuan na. Di, walain na po ni. Kanini ang kon ini. Okay, Jud na. May CR niya. Nice mo rin CR di ay. Kani? Himlo ka mo pa'y pag-agas na. Ate ka na yung CR, ikaw ba nanis paghatod? Oo. Kana, sita mo na kutob na diha si. Nice na nice. Aray po sa atin na rin mo dyan. Ayahay ito eh. Ayahay dan ito eh. Wag mo lang taw ka na sa kamera. Hindi dyan. Mula ba yung Italiana? May Italiana. Namiagbay ni. Pero bay ni katibik-bik ko. Gani. Uy, di ko dari media man. Nagkagabi ni. Sahay ko na alimok. Dari na lang dyan kung media po. Sahay ka ari. Asik turun masita. Di ko po sita daan turun kami. Ano yung daan? Magagwan talaga may daan isahay. Lamingan mo pa Di dyan ko mo. Di lagi nasa gunsunong sita mag-electric fan kay murag arang dako ang panuhot di ng ija. Ako kay Kuan, mag-electric fan na ba dyan ko kanunay ito? Kada gabi Di din. murag panuhot dako di ng ija. Kada gabi dyan ko mag-electric fan na ko. Napanood nila Dili ito? ko ukas. Nasa ka na idang ubo, mura nag-isaw na pas panuhot. Nice ka doon ako po. Nang mura gadyo ko. Patigam din po ko 150,000. Darong makapalit ko nga ni. Okay naman dyan, kaso. Makagan. Parang, nandiyan magaba po ni, pwede na po ni mong alis dyan naman. Alis dan. Na, kaning buto ko nga ni, tibra, na. Nga kanit ko na magabok ni. Magabok na nas kanuga dyan, pwede na alis dyan. No. Tigom na kurang sugod.
Grabe yung tinig gamay no. 150,000 dyan na tayo trabaho. Yahay naman din nga niya. Diyan ka mo na pasumpay na rin no. Umuyab. Una. Magkuhan pa mi, magpakasal pa man mi. Pero simple ra. Karang kasal ragon nga kuan ra. Uli na ko. Wato. Alas. Dia. Ang tagidas pa ni Malay nga nice. Dali. Diya, aga ko kay kuan. Nga, dukog nga ni na. Ang tanong ko. Sana bitang aparada na ilas may bili. Noon ko pero udlon ra ba kuno di ay kuna. Di magtanong bitaw ta ko. Sa mahadlok mapugod. Pareho. Udlon bitaw kuno na. Ganahan ko ni Jack kay kanang nay mukahoy ba atos kalsada ang itanim ni. Ulan dong inom kahoy. Dala mi ko sa tan-awon baka yelo. Ganahan ko. Ano pa nga dong tata? Kailan kan tata? Tata nga. Tata Rudy. Adto ko na nga. Hindi man to nako. Salamat ti sa Sige, at sabi ate Dani, dali ramang pugka. meeting man la Aliana. Ada basta kay nakahapit ko. Nalanay si jahang kuan, jahang balay. Pero dia. Natingabit ako kaning kalit naman igabot ning bayad ani. Nagsabi pang nakulat, biro kay nakulat sila kay wa may gibaten ako man gisingin turaman kuno inana. Gandam nito daan. Ang damanda sa di ba na bajan pa na o bajan pud daan siminto man daan. Kay gikuan na ba din nagilalin. Alis ako te. Kay mo meeting po kung Aliana. Magabal-habal ko. Mula agrami po na Aliana dana. Kaya malipet to siya na. Naku. Nalangan ko gapit-hapit. Diyan. Grabe init ta. Panid to sa ako. Liit na naghang panid to. Mga lagi na kaya hapit-hapitin. Bitaw. Baklay mode. Bitaw. Palung ko meeting. General PTE meeting. Alas 3 na. Diya, alas 3 na pa ko dari. Baka ko'y masak dyan dani. Nagmotor sa banas ang gagaw. So, dyan. Day! Day! Nas, Jerome dana? Dana ramas sila ng Luisa? Anas asis ra? Ha? Cagata? Hamre Jerome? Kuyaw. Wah, aku ra. Bisa jening wasay kagaling sa sakdanan kay kita ka lupa diretso. Mag-practice sa jukog motor. Ano ba daw? Ganahan jukos buwak kaning buwak ka ba ganin? Ano sa ngayon buwak? Ngayon po ko dami kay dito may sakit sa kabsan ng buwak na namurag lalahi sa kulor. Malunggay pandesal. Hamres Juan. How? Kuya dia, mau kuning mo drive. Bang ka day. Kan diri siya kanang di magluwag day. Ana raman tas kan day, ana raman tas. Ilan Luisa baka nang git kalian ko. Ana doon puning batihag. Batihag kan. Dugaram ka kamog motor day no.
Ano yung driver, hangigagaw. Sana all. Dapat bata. Ako na, sige ngayon. Ako, masakay na ko? Kuyawan. Ha? Habit ng banda, di ka rin day? Kuya, driver, okay. Inahan. Nahin, naralamanta na. Ano, doon pa kag-drive day na. Narata ya San Luisa. Okay ra, oy. Okay ra. Okay ra. Planning for General PT meeting. Ang pagpatawag sa General PT meeting ay wala ka nang usog-usog no. Kaya agad pag-uwi. Ang iyang proposed project is flag pole. Ang flag pole is bakit na kung sa ano. Hi guys, nauli na ko gikan sa meeting ni Aliana. Mapay paguli, mula ko na pagbalik. Kami na bi. Mag-deliver mi og tukwa. Ako dapit. Secret. At tangi, magasa mi dapat mag-deliver. Joke. Ako rin. Hindi ko gusto mag-ugat. Tap. Ah, mo ipod mo ha. Hindi dapat. Maglaw ko daan. Karon, Aron dito na ta. aray ko sa kitang tukod. Tigo ah. Hi Oo guys. na, sige nga, tiguang. Palumag, Tigo ah, mga sawag tiguang. Tigo ah, mapuko. Sige nga, tiguang. Muna diha. Tigo ah, mapuko. May tiguang sa gugma. Arere! May luto no. May tiguang sa gugma.